Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahahigan. May buntag mahigala si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Pero medyo ko kadungog na mahigala ba nga maingon ng pasyente. Dok, wabang ko'y diabetes kay maayo pa man akong samad. Santa Cruz, Digos, manang. Pag di na gani maayo ang imong samad, nagpasabot 4th stage ka na sa diabetes, no? Sa may pasabot, ana, do. Bagas taganig, 4th stage ka na sa diabetes, masulod na mga komplikasyon. Gikan sa maputol ang tiil, paingon sa dialysis, paingon sa di nakakakita. Muna siya, kung wala to na yung mga makuad, di na maayo imong samad, ay, na, ulahin na ka, no? Mo bitaw nga, pag tungtong ni mo sa 35 years old, at least makabalo ka nga, dili ka diabetic. Blood sugar, fasting blood sugar. Maski na maingon mo nga, di man diabetic akong mama. Di man diabetic akong papa. Wa may diabetes sa among pamilya. Mao lagi ninoy. Sa unang panahon nga dili pa available ang kuan ba? Kanang mga instant nga pagkaon may gara, na dili heavy sa kuan ba, kanang linuto sa balay. Dili idaghan ang sugar. Muna siya ang gitawag nga sakit nga environmental o hereditary. Karon, naingon mo nga, wa may kaliwat na mo na, Dok. Basig wala sa kaliwat. Ma-diabetic ka. Daghan kay kong mga pasyente may galang nga. Mo deny kayo, maingon nga, may diabetes amo eh. Pero wala po sila nagpa-check up. Nga labaw nagmutanaw ko sa tiil may gala kay siyempre, pag magsabay na siya nga, permi uga imong baba, permi gutom, permi lang ka mag-iihi, di nakakatulog, niya kapoy ba, ang lawas, ay. Naanas manoy. Nagsugod na sa diabetes na. Maski pag wala na yung mga simptomas may gala, kani mga common nga mga simptomas sa diabetes, nasugod na siya kung nanagyo kay diabetes. Pero dili man magsabot ana nga magtambal ka dili. Ang unang tang stage, ang unang inyong himuon, dili ka na magtambal. At mag-doktor, tagaan man dahil mag-tambal ba? Basta labaw na yung maglampas na mo sa 6.5 nga fasting blood sugar. Tagaan na magtambal ba? Which is not right, mahigala. Dili na siya mao. Ang una man yung first step sa pag-control sa diabetes, sa inyong exercise o diet. Okay. May nga mo, Dok, nga dili man ko mahilig kayo kanon. May naman akong kaunon kanton. Dili na tinuod mo eh. Kaya ang diabetes, nagasugod sa paghimo sa imong insulin sa imong pancreas. Kung wa pa mo kay balog asa ng pancreas no, tanawas asa na inyong tanawon dito, daghan nabitaw na sa internet. Ibutan ninyong pancreas. Asa dapit na o unsay ang function. Ang isa sa function sa pancreas mahigala, muhimo na sa insulin. Nagay panahon sa atong kinabuhi mahigala nga kaning atong pancreas magminal dito. Kadaghanan sa maldito nga bata ra ba magsugod og 6 years old. Ang diabetes maupod. Magbinuang siya ba? Musaka, mo bitaw nagitawag ang juvenile diabetic kay bata pa diabetes na. No? Minay lisod na siya kay i-detect kay bata pa man. Pero sa tigulang, daghang kakaig simptomas mabati ba nga wala mag-uga ng panik. Mga magpenmi lang ko uhaw. Daghang kay inyong bation nga di mo kasabot. So nagpasabot. Pagtungtong ninyo ng 35 years old, nganong 35 man. Karaganan sa diabetic Manila, magsugod og 35. Pero nakapayuban nga magsugod og bata pa. Karaganan sa adult diabetes, magsugod sa 25 years old. Munang gibutang na ako sa og 35 years old kay diha naman manggawas ang mga komplikasyon sa diabetes. Okay.
Ang unang step yun, sa pag-control sa diabetes is exercise. Mayroon mo nga, kuya no, 35 pa imong edad, mag-exercise na ka. Wala man na siya nag-ingon, mahigala nga, kanang rigorous nga exercise, nga magwapo kag lawas, mag-athlete ka, dila eh. Ang, for example, regular na imong trabaho is magdarok ka sa buntag. Wala yun. Kaya ka na siya, hago na jud siya kayo. Nagpasabot nga, ang normal ni mo nga kinabuhi, ayaw kamyuhi. Maura gud gihapon. Ha? Pero ang imong dugang-dugangan o kanang dugang-dugangan imo o kanang lakaw-lakaw, sa pa ba imong mahimo nga happy gani ka? Okay. Madto man tag happy no. Kadaghanan sa tao, mangita man yung happiness mga manong. Sa tinuod nga naman na. Na-observe gid siya mahigala nga. Stress gani ka kaayo. Daghang ka kay problema tubangon, daghang ka kaayo mga limuot sa imong kinabuhi. Ha? Diha na magawas ang diabetes ba? Tingala lang gid mo. Nga, utok mo ta ng problema kung ano mang naabot man dito sa pancreas. O bitan na usahay nga kanang mag-interview ko pasyente nga. Nang ang imong fasting blood sugar ba niabot ng 15. Masyak ang pasyente mga manong. May mga, ha? Okay, gibati do. Pero sa tinuod, ang sunod na akong pangutana na, daghang kay problema na o daghang kay problema na, adya na. Taga ng istorya nga ko. Mga istorya nga dion amor. Mga istorya sa kinabuhi, may gala nga. Urag makuha na nimo sa kuan sa telenovela. Mo bitaw na ka. Ako gyud siya i-screen ba nga sa nga nung asa man nagikan ang iyang diabetes nga o mas iyang pamilya. Wala po siya gihimo nga kusog kay sa mga inom kanang tamis, tamis, wala man. So, psychological. Okay. So, yan na kay diabetes kit. Ang una gyud ana, for example, nalang ka sa nga 7.8, dili na siya maayosugdan og tambal ba. Wala mo ka-realize ang ano. Ayaw sugtig tambal kay ang atong pancreas na, ang atong insulin sa lawas, naga-fight pa, nagasukol pa sa dili pagsulod sa blood sugar, sa sugar dito sa imong mga kunuran. Unsay pasabot ana, akong gisimple naman ako di sa ona noy. Pero ibalik na ako siya ba. Ang insulin ng god gihimo sa pancreas, di ba? Iyan na siyang buhian sa atong kaugatan. Pag-abot ito sa kaunuran na to, ang insulin mo na siya ang kargador nga pasulod sa sugar. Sabot mo? Okay, so kung wala ning insulin nga kargador, dili kasulod ang sugar sa atong mga kaunuran. Yung usawan man na do. Mo na siya nga starved. Bisaya. Kanang mo na siya ang atong mga kaunuran. Pirmi gutom. Ang isa ra ba ka symptom nga kung may bawaan kung diabetic ka? Kung kaiba, lubog imong utok. Dili ka decision, dali ka suko. Ha? Mo na siya ang diabetes ba? So no, ang imong buhaton, kung nibawa na nimo, maingon ng doktor nga, mainom nga tambal, kanina mga tambal imong inomon kay di kahon mo na sila atubang mga doktor, mga manong. Teka na kay tambal. Pero sa tinuod, wala nimo tagaig chance ang imong insulin nga mo trabaho. Kay unsa may makapataas sa insulin sa atong lawas. Nakapangutana ba mo ana laban ng mga diabetic? Unsay butang o pagkaon makapataas sa imong level sa insulin. Ang kargador na to sa atong sugar paingon sa kaunuran na to sa cell. Una-una dahil mo.
Di na makaugtamis. Mali. Mali na no eh. Nga naman. Gigutom na ang imong kaunoran eh. Wala'y makasulod na sugar. Di ba? Kaya wala may insulin. Wala may kargador. Nya, di pa yun, di pag yung kamukaog eksakto, ni samot o kagutom sa atong kaunoran. Kasabot ba mo sa ako ginasulti, mga higala? Kung dili mo makasabot, why gitsing kaupayan? Ha? So, unsa may basic, unsay pinaka-importante nga may bawaan ninyo sa diabetes. Dili ang sugar ang inyong kalaban, oy. Dili sugar ang kalaban niyo sa diabetes. Mali nang yung paghunaw na ninyo. Ang kalaban ninyo kay ang pancreas wala naghimog insulin. Yung asawa na nato na, Dok. Ang kalaganan sa tambal. Ha? Barahon man hinungon na pag-absorb sa sugar paingon sa kaunuran nato. Kung tanalag na inyong mga doktor kung sa trabaho ng mga diabetes nga tambal, iyang barahon, dili niya pasudlon ang sugar, o na, rasa na metformin. Mainom ka, ana. Ang sa'yo tabo, nagkapayat ka. Alangan, wala na may pagkaon ng kaunuran na to, noy. Wala na mo deliver wala na insulin nga mo deliver sa sugar, paingon sa kaunuran na to. Ang saan man na niya? Di, pirmi gutom. Kaya mo man ang response sa atong mga kaunuran nga wala namang buhay pagkaon rin. Oy, alangan, kaya wala may delivery boy. Ha? Walay food panda. Ha? Usaon na ni mo, be. So, dili tabletas ang kailangan nimo. Kaya wala man tay tabletas. Wala may tabletas nga mahimong delivery boy noy. Insulin. Wala, oy. Regular insulin injection. Sa tinuod kana gyud insakto nga himuon sa unta sa diabetic. Tagang kag insulin, urag ka ng artificial nga insulin para motabang sig karga sa imong sugar pasulod sa kaunuran na to. Kasabot mo. Okay. Kung nakasabot mo, fights na ta. Karon. Unsay akong purpose nga magsulti ko ana sa inyo. Karaganan sa inyong ginahimo as diabetic mali. Di na mo mga ona kay ingon man doktor di ka tamis, di tanan. Ay, Santa Cruz. Mura ka bag ka nang nagatubang sa nanasulod sa restaurant. Sige kag singgit, waiter. Way mo duol nga waiter. Kay busy. O para gyapon sa insulin oy. Wala insulin. Kisa may mo serve nimo dito sa restaurant ay pagbuuli ikaw na luto. Ha? Mao na siya ang trabaho sa insulin oy. Yung saon na nato na siya. Number 1 yun mahigala. Ayaw kambyuhi ang inyong regular diet. Usa may Bisaya na ano eh. Kung pasabot ka mukaon mo sa unang karne, mukaon mo na gulay, mukaon mo kanon, ayaw na reduce kay gamay na lang gani kayo mo sulod nga sugar sa inyong lawas, sa inyong kunuran, samot na gyud mo dieta mo. Okay. Kung sa may target ano eh. Sa target ano. Ako mo diretso mo kuha na lang to ba? Mo sa shortcut ako mahigala kay di na to mahuman yung diabetes ba? Siguro isa ka tuig di pa di mo human ako discussion ba? Unsay shortcut na? Kung unsay amount sa Bisaya no. Kung unsa kadaghanon sa pagkaon nga inyong ginakaon sa una pa sa dili pa mo diabetic pareho karon. Kay mo man na siya na unsa ba Bisaya na? Mao man na siya kuha na kinaiyan na nimo sa imong lawas nga mudawat sa ingana, ha? Isa ka sakong kanon. Unsay may rasyonali ana? Kung kasabot gyud mo ha. Kung tigkaon mo isa ka planggana nga kanon ron, kalito ninyo og isa na lang ka platito. Unsa may gihimo ninyo sa inyong lawas? Inyong
gipagutom sarili ninyo. Unsay side effect ana noy? Unsay side effect ana? Paminaw gyud mo ha? Kay dili nimo discuss sa ubang doktor. Unsay epekto kung gutomon ang inyong kaunuran? Ang inyong cell ko, wala Bisaya ang cell mo. So kaunuran na lang kung gamiton. Unsay epekto? Sige na singgit sa utok nato. Sir, in town, sir. Pakauna na mi, sir. Unsay may advice sa imong doktor? Ikaw na wa na. Ni samot ang imong diabetes. Kay nga naman, pag mubo ang sugar dito sa imong kaunuran, sa kaunuran natin ang istorya ha, mubo ang sugar sa imong kaunuran, manluod po imong pancreas noy. Moingon pang pancreas out, di man siguro kinahanglan niya akong insulin, di na po kumahimo. Kay balanse na noy. Kung unsay kinahanglan sa imong kaunuran, mo pa himuon sa atong pancreas og insulin, level insulin. Clarix, ambot lang. Ha? Kung wa mo kasabot ato mo sa YouTube ha kay para balik-balikon niyo para makasabot gyud mo gyud ba kay daghan kayo mga mali nga inyong madungog ba. Daghan kayo mali. So, unsa may epekto na in the long run. So, gitigaan na mong tambal kay taas kayo ng sugar. Nagkadugay mo, ang atong pancreas, di na po siya mahimog insulin. Nabitaw, tikuha na insulin na sa inyo. Pero sige, nagsinggit ang katong kaunuran na to sa utok na, sir, in town, sir, pagkauna namin, sir. Hindi naman maminaw ang pancreas no, naluod naman. Usao naman na mo. Paano na siya, nga imong diabetes, refractory, o say pasabot. Magkataas ang imong fasting blood sugar, HbA1c, magkataas, dili na makontrol ang imong diabetes. Unsay pasabot ana? Nanluod na, wa na insulin nga imong regular na insulin sa imong lawas. Wala na. Niundang na insulin. Zero. Wa ra gyud makasupply og insulin nga gikan sa gawas no except sa injection. So dito na. Di man makontrol ang imong sugar sa tabletas. Insulin. Dito na sugod. Sige nag-injection. Kung mayog mo angay ka sa insulin, regular insulin o long-acting insulin nga ihatag sa imo. Naitaw nga dili gid siya mo angay. Ha? Magsige gyapon saka ang iyang sugar. Dito na mosulod ng mga komplikasyon. Cataract, kidney problem, dialysis, magbinhon na ang tiil, maputol ang tiil. Kaya ang rasyonale man gunoy, wapod kay Bisaya anang rasyonale noy. Ha? Ang rasyonale ana na supposed to be tabangan nimo ang imong unod makakuha og sugar. Unya kay wa may insulin o may kargador. Unsa nimo pag-supply og insulin o kargador diha? Sabi, which is very wrong kanang inyong pagkuan ba nga mag-diet mo? Mali. Eksakto ha imong kaon. Fats, proteins, carbohydrates, kompleto sa basic needs atong lawas. Eksakto nang ihatag nimo sa imong lawas kay basi pa, mangandoy ta, basi pa, ang pancreas mapukaw. Maingon ang pancreas. Daghan naman kasinggit sa ako nga maghimo og insulin. Basi pa ba? Ha? Di mudaghan imong sugar, mudaghan imong insulin. Hinay-hinay. Mo bitaw na nga pirmi gyud na makuha na ang pasyente sa ako ba. Noy. Diabetic man gyud ka noy. Ayaw hilabti imong dieta ha. Kaon ni sakto. Ayaw pagpugong. Wala nag-ingon ng insulin ang diabetes nga di na ka mo kaon ayaw kaon na mali na siya noy. Ngano man may mali sila mga kuan ang ubang doktor kay di man mag-opera ako mag-opera man ko
Pag-abri na ko sa tiyan, daghan na kay komplikasyon dito. Nipis na kay tinai. Ang mga ugat, ni-collapse na. Saan man ako na pag-opera? Muna siya nga concern kayo ko sa inyong lawas, may gala, kung andal mo sa ako kung mag-opera ko. Hindi, ako'y maglisod. Dugay mga ayo ang sama. Daghan kay mga complication like pneumonia, unya dili ka kamata o sayo, di ka kaliho kay kapoy, wa na kay power, mao na sa diabetes ba? Mao lagi ninoy. Akong gina-correct gani ang physiology, ang pagsabot ninyo sa diabetes kay wala di na ni mao. Dili lang gyud siya mao. Okay. Wala gyud na sa doktor nga ang iyang kalaban dili ang sugar sa blood sugar. Noy, dili man niya mao nang kalaban noy. Ang kalaban kay walay mo kargador gikan sa iyang kaugatan paingon sa kunuran. Wala. Kay way insulin. Insulin na may kargador may. Wa may lain. Moabre ng ganghaan sa atong kaunuran pinaagi sa insulin. Mo na makakarga na siya og sugar paingon sa sulod. The more nga mag-dieta ka, the more ka mag-dieta, nga dili na insakto ang supply, the more nga ma-starve, magutman ang kaunuranoy. The more ang complication, magkataas, magkakambyo-kambyo ng imong mga pang-diabetes, kay dili man mao ang gi-attacking kalaban. Santa Cruz de Igos. Mo lagi na. Maski sa real life na to, may gala, mamabod. Kalabanon sa gobyerno ni kani kalaban. Pero di man na siya mao ang kalaban. Ang kalaban sa gobyerno, ang kalaban niya kay publika yung mga publika yung tao. Nga na gyapon ang insulin, ang diabetes no eh. Walay makaon ang kaunuran na to. Magsige na lang siya singgit, hanton muhiyos na siya. Di na siya ma-function. Ang unang dili gino function may gala kay maigo siya ba kay kinahanglan siya power gali ang kidney. Kinahanglan kay siya power og utok ng to. Ang utok ng to. Nga naman. Ang utok na to dili na makaon og walay lain. Sugar gyud na siya. Sugar. Ang ikaduhang ginakaon sa atong utok, tambo. Wa mo kabalon. Cholesterol. Mo na iyang pagkaon, mo na iyang sinina sa atong mga kaugatan. Kunya di na mo mangaon, unsa may iyang isinina? Magsuroy-suroy na ang imong utok. Way sinina. Sugot ka? Di mo na, masirkit ang inyong utok, di mo kahuna-huna pag mayaw, labaw lagi gutom na mo. Ang dagan-dagan mo, kaon mo kay mag-hypoglycemia mo. Mag-hypoglycemia, magbaba ba da imong sugar kung wala ka nag-inom tambal? Wala man. Kadungog mo, anak. Kasabot ba mo, anak, kung ginaingon? Ambot lang usahay lagi. Wala ko nag-istorya ng bumbong. Gamay lang kaya ako maistoryahan sa pasyente na gala kay limited man time. Pero dili sa radyo, Clarix yun. Tingala bitaw ng uban ngan magkasabot man sa imo dok niyang uban dili kasabot. Okay, so muna unang frontier sa atong muna siya ng atong sabay Visayas frontier eh. Muna atong frontline pagsukol sa diabetes. Kabalo ba ka nga kung dili mao ang imong kalaban magkamang-kamang ka lang diya sa imong pagira pero di man na mao imong kalaban. Pero dato kung gihimo ni President Bush sa Amerika, gi-invade niya si Saddam Hussein. Well, ano ito ang iyang kalaban? Tuwa mas Pakistan, Santa Cruz de Igos. Sa mga nagayala, watay panahon si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Mo ni problema na ako mahigala kay gusto gyud na ako i-discuss sa inyo pag maayo kung makasabot mo
tanan ninyong himuon sa diabetes, tama na ba? Ha? Dagdagan kayo mga sakit nga ma-prevent ninyo gikan sa dialysis paingon sa putol sa tiil kung tama ang inyong kaon. Ako rin istorya na mga manang. So, medyo ni manubog, ayun, kaon na. Pag abot sa ako, noy, di ko mo-opera na mo, noy. Di na makontrol yung diabetes, kaya ang imong gikalaban, ang sugar man, dili man ang imong kalaban, noy. Imong tabangan ang pancreas nga mahimong insulin. Mali na siya, noy. Ano na na ninyo? Kalayo sa inyong gikalaban. Ang blood sugar, ala, kada bulan, monitor sugar. Nagataas lang kaya ito. Alam nga, gigutom na inyong kaunodan, di pa yun yung supplyan ng pagkaon nga sakto. Ang supposed to be unta sa diabetes, taso ni mong sugar para makasulod ang uban. Kasabot mo? Ay, ambot. Ambot sa langaw, Dok. Pila kayo doon sa ukok. Ang bago na mo ang numero sa among diri sa Radyo Ukay. Ha? Kamong gusto mo text, maonin ni ang numero nga inyong gamiton kay na-expire na to sa kadugay no 2004 pa tong numero ha. Gikapoy na siya. So na-expire na. So kanimo ni ang bagong numero. 0966 o sa Chinese pa 0966 400 400 5595 400 5595 0966 400 5595. Okay? Okay na lang. So, unya ay pinaka-importanteng numero nga inyong naagyon sa inyong cellphone. I-share ninyo sa inyong mga kaila, i-compare, kumare o kalaban ba o sa i-share na ninyo kay dito man mo mangutanag, mag-clinic ba ko, mag-igat-igat ba ko, mag-opera ba ko. Dito mo mangutanag. Ay, yun yung taon mong tawag sa ako, kaya di naman yun kumutubag. Ha? Labang yun mo tawag mo. May mag-text kayo na pa may posibilidad nyo mutubag ko, pero tawag, ay, basta wala mo sa akong phone book na dili hospital, dili doktor, why gid? Ang numero sa akong sekretary Mahigalas, isuwat na o ibutang ba sa inyong cellphone karon 0995 221 8007 0995 221 8007. Okay? So kanang numero ha, kanang duha ka numero mao nang inyong lifeline. Sa ipasabot na ako sa Bisaya pa. Lifeline. Ha? Kung may Bisaya, ano eh? Ako siguro ka na. Muna sa inyong pusod. Muna pusod, paingon sa inyong inunlan. Lifeline. 0996-264-4744. 74 babae. Symptoms, dili katulog. Mamaga ang paa, diabetic, high blood, lisod. Lisod, ginhawa, oxygen palagi, dali lang hangakon, naay pneumonia, tambal, naay sakit sa kidney, balik sa ospital. Unsay maayo buhaton, ingani siya nanaka sa terminal stage sa imong diabetes. So congestive heart failure nanakay heart failure nanal po nagatigom na po ang tubig sa imong baga o namang hupong naka. Kana siya sa una noy na dili ka pa ulion, dito lang jud ka pa puyon sa hospital. Nya pati mamahala noy. Maprinda pa imong kabaw ba. Nang paulion lang sa ka. Muna nang palisiya sa hospital ron nga kung makaya na sa balay na lang kay butang kay daghang kay pasyente no, di yun makaya.
Kadaghan tao ba nga naa sa ospital kaysa nga sa gawas. Ha? Kung nakarealize mo nga na ba? Mao na siya nga, kung nagani ka sa inga ng terminal stage sa imong kinabuhi ng hospital, gyud ka mapuyo ana ba? Mura may makasuporta tablet, mga tambal lang man. Wala may lain. Wala magilain. Sa imong stage karon nga di maglisod na kaginawa, nagatubig na imong baga, dili ko matuwa nga pneumonia na siya. Nagatubig na imong baga ana kay di naman maayo mo bumba imong kasing-kasing. May istorya ra ko ana later on ano man nga pag chest x-ray pneumonia dayon dili man pneumonia. Pulmonary edema man na. Nagtubig na yung baga. Di na malimpyuhan sa atong kasing-kasing. Kay kasing-kasing may nato manilhig sa atong baga, noy. Kabalo mo na, wala ko no. Sige lang. Ato lang ng laktawan. Kay di natong human. 0951 941-5988. Na ay bukol sa likod. Paoperahan after sobra tuig na. Nibalik na po, nasad unsay maayong balit buhaton. Ay, wala eh. Dr. Kagapi, tanaw ni mga anak, hindi na ginabubalik ba? Pabalikon pa dahil na yung Dr. Kagapi, no? Ha? Depende na sa pag-opera, no? Sa tinuod, depende sa pag-opera mo, ano mo, balik. Pero once nga, lain siya nga cyst, lain siya nga tumor, kung di ba, cancer siya, mabalik kita siya. Eh, kinalaman siya chemo kung sa babada. So, ipatanaw sa ako kay isa ra ka padtuos clinic ba. Ala uli ay nagbalik. 0968-437-6700. Aslam unsa man ng Parkinson's nga sakit naa pabay kaayuhan. Unsang doktor espesyalista ana minaw ko, salamat. Ang Parkinson's, pila na ka-bilyon ang igamit ni Muhammad Ali. Kanundo mo ito Muhammad Ali, katong baksidor nga number 1 nga pinakasikat ng baksidor, si Muhammad Ali. Ang iyang kong kwarta ko, nahurot na lang dito sa research sa Parkinson's. One of the reason nga nung daghan na kay Parkinson's karon kaysa una, kabalo mo unsa. Kani dili mo sugot ang mga uban dagkampanya ni pero sulti jud ko. Tungod sa anti-cholesterol. Hugnan man sa tabletas ang pag-deposit sa cholesterol sa atong lawas. Unsa may gamiton nga sinina sa atong mga kaugatan? Dito mag-short circuit atong kaugatan diri sa atong utok. Nga ng Parkinson's, magkurog-kurog ka mo, why control, niya linakwan, di na mao, magtulot-tulot ng laway sa baba. Nga ng Parkinson's, walay tambal yung tao na, o lalaki ba ni, o bae ba? Walay tambal na. Neurologist ang nagatanaw na, kay kung saan na ilang himuon para di lang kakaya maglihok-lihok. Naiuban, istorya ko mga classmates sa Amerika, maingon man sila nga, butangan nilang music ang pero may lang naka-headphone ang tigulang. Ka-headphone, minaw music. Kaya mukalma man ang ilang kurug-kurug. Ang uban po, mapilog ka ng mga yoga, mapilog mga soba na ilang himuon para lang ma-busy ka ng utok na to. Manang Parkinson's. Sa una may gala, di kakakita og Parkinsonism diri sa Pilipinas. Wala eh. Pag-abot na ako sa medical school, may gala. Siguro, sa isa ka tuig, kakita ako Parkinson's. Karon, kada adlaw ba? Asa man lagi ka? Ambot, salamat. Pila edad sa upo. 0955 saya lagi makauna-una tanong nga. Naibawa na gud sa studies ng mga series. Di man mo na. Alam man, wala ginegosyo na mga bondag company. 0955-451-5744. 45 lalaki,
sige ihi sa gabi halos 15 ka ihi sa gabi ay no. Either na kay diabetes, na kay problema nga diabetes insipidus, lain na sa mellitus noy. Diabetes mellitus, DM, kanang inyong diabetic nga inyong ginasulti, o dapat diabetes insipidus. Kana siya nga sakit, iihi niya tanan imong tubig sa lawas. Patay no? Dahil sa pag-isa ka galon na yung inumon kada kuan, huruton niya. Di na mapugman sa kidney nato ang iyang tubig sa lawas. May tabo na siya, kuyaw. Yeah, sige na lang kag-dextrose. Ikatulo, siyempre, basin na yung nagatubo sa imong prostate. So, kung ba, kay chronic UTI, kay infection sa kidney. So, ipatanaw na sa doktor doon, kay bata pa ka kaya 45 years old. Lisod 0999-346-3623. Mutana bang maoba ni ang bag-ong cellphone ni doktor? Kanang o baraasa ko Romel Owing of Barangay 74A Matina Crossing. Mao ni Noy, ibasa na galit ako. Kanang numero na ako nga pare diri sa doktor sa kanina. I-share niyo kanang kailan niyo. May na. Nakoy bagong balita, balita. Gusto kag chismis sa medicine? Gusto kag chismis sa medicine? Naa sa doktor sa kanginan. Kay tabian kinang doktor diya ba? Na isa ka pasyente na ako may galang nga. Amingaw gid ang balay kong kuan daw ko. Wala daw kay kuan ko. Amang gina-replay ba? Usahay lagi. Paliro sa hangin, paingon sa kuan Saba ang tingog. Mabino ang kuan di si station ba. Mo nang di niya yung madungog pero sa tinuod na jud na siya everyday. Ang kong ginasuti. Sukad pa sa una, wa man gyud magkambyo yung lawas sa tao ba? Lawas tao mang gihapon. 0977-400-7191. Singer ko sa una. Karon 14 years na pagaw. Ingon doktor na unsa daw ni? Na increase na daw na innervate daw unsay ikatambag nimo ani dok. Daghang kay rason nga nang mapagaw ka. Number 1, na infection sa imong larynx kana gianan sa hangin. Number 2, naapektuhan ang imong vocal cords. Number 3, ang ugat nga naga-supply. Ugat man tanan nato sa Bisaya pero sa English nerve. Ang nerve nga paingon dito sa imong tutunlan. Muna mapagaw ka. Labaw na gyud ang imong trabaho nga sige sulti, sige tabi, labaw na teacher, may ngana. So mo na siya. Pero ang kuyaw ana may gala kung naay gatubo nga tumor. Abi ninyo maigo lang matutunlan sa tumor dili kung na kay tumor sa cancer of the breast, na may ugat na to gadaghan nga paligikan sa utok, palibot diri sa ubos, nga kung na kay breast cancer niya mukatag na dito sa sa atong kuan, sa atong mga diri sa atong baga, moadto pa na iyang apektuhan ng kuan, recurrent laryngeal nerve. Mo na siya naghatag og tingog nimo. Kani siya gwapo gyud siguro ni siya tingog 14 years kong singer. So, kani siya dong, ang akong recommendation, i-CT scan ka tanan. Nganong mapagaw man ka nga, di naman ka kantaron. Masigawa ka pa maundang kay sige kag video kay. So, i-CT scan ka. From head to foot, gikan sa imong utok, paingon sa ubos. Nganong nga, kuan man na imong kuan kung wifi hindi sila diri sa sulod. Di ba?
Tanawon man yun na imong tutunlan kung naunsa na imong vocal cords. Pasuktion pag gani ka, pagkantahon ka, kay tanawon og asa daga na pa imong vocal cords kay abri sirado mo na siya. Pag wala dito, naagid sa problema sa laing lugar. 0997-0563-16-0. 57 Lucky Malita. Saan eh? Maligya. Di na ako babasa kay sinulatan sa akong misis. 3% murag sunggo. Trabaho sa farm. Dili ba ni sa kainit? Salamat, Minogo. Ingani dong. Ang ballpen sa imong mami ding di na kay maklaro. Ingani dong. Perminin nyo na pasangin lang ng kainit ba na musunggong. Dili biyan na mo. Ang unang rason, nga na magsunggong mo, kitaas ang blood pressure, labaw na sa imong edad. Isa na siya sa sintomas nga grabe na imong high blood. Number 2, nipis ang panit sa imong ilong. Naay tao gud nga na. Sige kulikog dito nga kay katol ang imong ilong dito samad. Number 3, ang kainit talagsara na siya. May na sa bata pero sa tiguang nga magsunggong ka nga init ay sus. Farmer guga ka di na maghitabo sa imo. So, paitaon, pa-check up ka doy. Pa-check up lang ko. Naman barangay center dami mga doktor diya. Kaya lagi, problema ko sa kay mata-mata ako naman hindi yung ka-examinan pag maayo. Ay, ambot. 0955-776-5587. Unsa gani pangalan sa gatas nga ginagamit sa mga tigulang o sa mga masakiton. Ang kanang recommended yung gagikan sa Amerika, kanang isokal. Nahurot na akong isokal sa tibuok Pilipinas. Tingala bitaw ning tag-iya sa isokal. Nga ang Davao region o Kalimantan na may hindi man kusugaw mo gamit og isokal. Alangan, pila to katuig kasi yung istorya ng isokal. Walay makasubstitute kanang inyong mga gipang-inom, anlin, mga kulang man na siya sa protein. Ang protein, ang isokal, almost 80% na siya protein. Diba? Ingon ko sa inyo nga ang building blocks, ang kinahanglan sa lawas na to, protein. Walay lain. Kung si Rivera pa yung tanong na, walay lain. 0915-273-9697. 26 edad, sugod 24 old, malipong, sigig, pa-check up, walay makitang problema. Cetirizine lang, giresita, wala man ko naulian. Unya dapat, unsay dapat buhaton? 0997-0152-4338. Naka-text lang po ako. Ay, wa na. Kung naminaw ka dili sa radyo, nakay problema sa imong organ of Corti. Unsa man ang kabawa na unsa nang organ of Corti, noy? 26 years old, sigurado gyud ko ani naagyo ni problema sa iyang organ of Corti. Kung ordinaryong doktor di kasabot asa ng organ of Corti. Basta ngita pa na siya sa dito sa itlog. Ang organ of Corti muna siya naghahimog balanse sa atong lawas. Siya kung gyroscope, kung sa aeroplano pa na gyroscope na siya, muna siya maghatag og timbang-timbang ba. Muna siya silbing katig sa kaning gagmay nga boat. Nawala ang term. Muna siya ang katig. So, pag nabala ng isa ka lugar, di na.
magtakilid ka na maglakaw o kung di ba, kaya may nandiyo kalipong. Ang problema dong, kay di makurek. Walay tabletas, maka-open na. Ang tawag na sa, kung tanaw mo sa net, Meniere's disease, M-I-N-I-E-R-E. Meniere's disease. Bata pa ka man siguro, nakita ka sa internet, kung saan ang Meniere's disease. Ha? Dito pa ta. May bawaan mong muna akong ginaingon, organ of Corti. So, kadagaran sa pasyente na ako, di rin ako tagagtambal, anak. Masige akong kartikin may galang na di nagkamang na pa yung CR kay di pong makaya siya. Pero, kabala man kung sa rason, kaya wala man siya matulog pila ka adlaw. Nagid siya problema sa balansi, kaya tigulang naman po siya. So, yun sana ko siya. Ipapahulay, almost 7 days, mga manong. Pagkahuman, sige inom kape. Anong kape man do? Ang kape man kung mga manong, kung inom mo siya, ang paspas imong kasing-kasing, palpitate ka ba? Pero kung nana kay palpitation sa ayaw pag inom mo kape. Ha? Kung nana ka ana, paspasan na sa ugat nato ang kaning organ of Corti para mo-open lang. Ay kaduha, ipalakaw-lakaw na ako sa siya. Lakaw. Why tabletas? Dili man cetirizine ang kinangana. Betahistine man. Pataka ipang tagaan kag tambal nga di mo. Betahistine para na sa lipong. Pero sige po kag inom ana, di na kaka-function kay dependent na mga betahistine. Okay, so usaw man na siya no. Kay bata pa mga kayo. Sigurado yun kung may imong trabaho sa gabi way tulog. Nightlife pag siguro ka. Way mayong tulog. Mao na siya. Mo nang dipong. So, testingi daw na dong. Kay lisod man kaya mumita kag tambal Di na karga ang tambal sakto Igor man mga tabletas mo nang symptomatic treatment dong. Mayingon ang utok ng pag-inom nimo. Mayingon na ang utok na wala kay lipong. Yatin lang ka sa imong utok ba? Wala gi correct ang problema. 0950 182-5404 68-year-old senior niagi og atake taas dugo karon musakit dughan uy. Pag masakit imong dughan gikan ka ng atake sa imong kuan na impending attack sa kasing-kasing na siya. Kay ang high blood mga igala, mangita na siya igsuon. Manghilabot og laing party sa atong lawas ba? Kung taas ka imong blood pressure, imong kasing-kasing maglisod, ang imong kidney dili mo supply eksaktong dugo. Ang imong atay manluod kay wa na may dugo man to dito. Kalain po ara dugdog. Ay nga na siya noy. Kung makasabot lang yun mo sa inyong lawas, di mo kinang doktor ba? Pero di man yun mo kasabot mo. Kaya alangan, eskwela mo 10 years. Eskwela mo 10 years. So niya, mag-specialty pa mo, surgery parang Dr. Kagapi, 5 years. Pagkaman anak, mag-exam pag yun. Pagkaman anak, magulat kag pasyente mo abot kay bata pa man kakayo. Mga nanoy, munay dagan, may eskwela jud ka anak. O di mo makuha sa basa-basa sa internet. Sus, in town. So, na-impending heart attack sa kasing-kasing ninoy sa patanawag doktor. 0956-451-5744. 45 lalaki mangutana unsang tambal ngano magsigig ihi magabi ingon mga 20 ka ihi na Jesus in town 45 years old pareha masiguro na yun text mo usap hindi ka ako giingon doy adto sa doktor ha 0926 ay giabog ni Roel
Wala tayo panahon magala. Si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kanginan. Dili na mo ilabay ninyo mga text ha. Amo na tiguon kay para next Monday. Si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kanginan.